Bay, unsay mga pribileyo or mga existing nga balaod nga gimpo sa gobyerno nga wa gyud mapahimosli sa mga blind or PWD in general. Good morning mga ka-amazing og salamat sa kanang murag nindot kayong pangutana. Ang usa nga among gipangandoy namong mga PWD ilabi na gid sa among kainta nga usa ka blind. Ang kanig yung kanang balaod nga kanang sa front seat sa jeep dili kita na siya pasakyan kay para kung ang mga driver makaagi sa mga PWD ilabi nang namo nga di gid makakita makaserbisyo sila dayo namo. Unya kanang ang naitabo karon na atino ibalaod pero walay gibug-aton, wala pa bug-ati lakto pag istorya luag ra pa mao nay usa gid namong gipangandoy sa kadaghanan nga mahitabo unta na kay kapila na taon mi sa kalsada mauwanan na lang mi di bisag unsaon magwara-wara na ang jeep di mohunong kay tungod kay puno mo nang ako ipaabot unta hangyo sa gobyerno mo ni among pamarayag namong mga PWD nga unta mapatuman unta na nga mabakantihan gyud ta ang pronsit tungod og alang namong tanan nga mga dunay kapansanan sa panglawas. Daghang salamat.